Maayong hapon mga kapuso, sa GMA Regional TV Interviews, makaubanta ang Regional Director sa DepEd 7 nga si Dr. Salustiano Jimenez. RD una sa tanan, hisgutan ta kining bag-ong DepEd memo nga usbon ang pagtak-op sa school year. Can you elaborate on this, RD? Kadaghanan gyud gusto gyud mo balik sa original nga ato ang school calendar for some reasons, of which like una yung rason is kani atong mga eskwelahan wala ni gitukod no ang mga classroom panahon sa tig-init during summer, and that's one of the reasons nga ngano nga mabalik. So with that, after several consultations, maunay na himo nga decision nga ipa-usab o gi-revise ang atong school calendar nga karon mo end sa May 31, 2024. RD, kung pananglit dili lang ting-init o di ba ka El Nino, ibalik ba sab ang kasamtangang pagtak-op sa school year? We are not looking into that situation nga ibalik na po sa during sa time sa pandemic because of that situation. So from time to time, when usa ka palisiya dili na feasible during that time or on that call of times, so we need to enhance or we need to change for the better. This time, let's talk about Catch-Up Fridays. Unsay tumong niini, RD? Kani siya usa ka strategy nga atong gi-implement para mabalik ang ato ang gana sa atong mga kabataan, ang interes nila sa basa. Daghang salamat, RD Jimenez.